Maayong adlaw sa tanan. Kauban ng among grupo, ang The Kapellmeister and Company, amo kamong giawhag sa usa ka gabii nga puno og pag-ampo ug paghinantahanay sa halad awit kay Mariang Birhen. Ali ug paminaw ang among kantang Kahiusahan sa Yukaristiya, composed by Mr. Juancho Calumpong and arranged by Mr. Amil Baculna. This song was a theme song of the 2005 Eucharistic Congress in Diocese of Dicos. Sa atong mga kalistanan, mga kapitus na atong gisakupan, pagkawala sa kangayan, upan at pangi sa katahan, pagkabahin-bahin upang panupi, nagawala nga moralidad, kining tanan isang pita sa Dios, usa panabang ni Maria na atong ginahal, usa karon nagiusa kami Ginoo sa pag-ampo kanimo, diha sa santos nga sakripisyo. Itutuog ni sali kami sa imong kahong, nga ayon mo ang samarang katauhan. Kalawaton namo ang lawas do Kristo, diha sa pinungahatag mo, ug sa mapinanggaon at amuman ni Maria, ang sabakan sa among kaluwasan. Pagkabahin-bahin upang panupi, nagkawala nga moralidad, kining tanan isang pita sa Dios, ug sa panabang ni Maria na atong ginahal, usa karon nagiusa kami Ginoo sa pag-ampo kanimo, diha sa santos sa sakripisyo. Itutuog ni sali kami sa imong kahong, nga ayon mo ang samarang katauhan. Kalawaton namo ang lawas do Kristo, diha sa pinungahatag mo, ug sa
kanimo diha sa santos nga sakripisyo.